Kay niingon man ang Ginoo nga, isangyaw ninyo ang ako ang mga pulong ug sa tibuok kalibutan. Wala man nag-ingon ang Ginoo nga lantugiin ninyo ang akong pulong aron sa tibuok kalibutan aron nga mapatumaw kung kinsay husto o kinsay tama sa inyo. Labi na ka na magdebate, dili naman na mahimot ang Ginoo ana. Kanara bang magbasa kag Biblia? Makabright. Nag-ingon ang Ginoong Dios, katawan sa Israel, pangadto kamo sa balaang dapit sa Betel o pagpakasala. Kung gusto ninyo, pangadto kamo sa Gilgal o pagpakasala utob sa inyong mahimo. Pagdala kamo mga mananap na inyong ihalad matag buntag ug dad-a ang inyong ikapulo matag tulo ka adlaw. Paghalad kamukan, ingon nga halad sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Ug ipagarbo ang inyong kinabutong halad kay mauman kini ang gusto ninyong buhaton. Ako ang nagpadala gutom sa inyong mga syudad, aron wala kamoy makaon. Apan wala gayud kamo mubalik kanako. Wala nako paulan na sa dihang tulo ka bulan, una pa moabot ang tit-ani. Nagpadala akong ulan sa usa ka syudad apan wala sa laing syudad. May ulan sa usa ka uma apan sa lain wala. Nangaluya tungod sa kauhaw ang mga lumulupyo o duha o tulo ka syudad. Nangadto sila sa silingang syudad aron pagpangitag tubig. Apan wala ilang mainom, apan wala gihapon kamo mubalik kanako. Gipadad-an kog sakit ang inyong mga tanom. Gikaon sa dolon ang inyong mga tanang parasan. Ingon man ang inyong mga igira o mga olibo. Apan wala kamo mubalik kanako. 12. Busa katawhan sa Israel. Silutan ko gayud kamo. O kay himuon ko man gayud kini. Pangandam sa pag-atubang sa inyong Diyos. Mao bitaw ang Israel karon gigubat. Sinati sila og kapila kagubatan dito sa ilaha. Kay bisan mga Kristohano na sila, wala gihapon sila makakapon. Mo na nga giingnan sila sa Ginoo, giingnan sila sa Ginoo, giingnan sa Ginoo si Amos, na Amos pag-adto sa Israel, ingna sila nga nag-ingon ng Ginoo. Si Amos yung sultan nga adto dito ingna nga pagbuhat ka mo dautan, adto ka mo dito kay di ba sa unang panahon kay maghalad kung mga mananap kay para kanang o kita ay mawala ilang sala. Unya kay pagbuhat halad kay pagbuhat naman gihapon. Unya pagkatapusan tuig maghalad na sad silang mga karnero kay para akatong bayad lagi bayad. Wa naman nakaangay ang Ginoo, gihapon nakasabot ang mga Israel. Mo tong iyang gingan si Amos nga hala pagbuhat ta silang sala. Pagbuhatan bisag kung silang kuan, dagha ilang mga halad dito ina. Kay ang taga-Israel wala gihapon sila kabalo nga. Bisan di ba wala na sila giulan, bigot man sila. Pero kasumpay nga mga bes-ani, gitagaan gihapon sila kuan sa Ginoo. Gitagaan sila ulan, gitagaan sila tubig, gitagaan sila og mga kuan. Mao to nga tungod sa kuan sa Ginoo nga ang taga-Israel nga wag gihapon makapat-on. Mao to nga ingnan ni si Amos nga ipaisugoy lang nga to sa ila. Mao to nga ingon siya diri sa 12 nga mao na nga pangandam sa pag-atubang sa inyong Dios. Naglagong gyud sa Ginoo pero gitugutan ko sa Ginoo kay para nga ang taga-Israel makakuan ba? Makaamgo. Makaamgo sila. Nga ang supporting verse ani na dire sa pinadayag. Gipadayag 22:11. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaway magpabilin nga malaway, ang matarong magpadayon sa pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Ngano man nag-ingon ang Ginoo, ug si Hesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tag sa sumala sa ilang binuhatan. Mao na nga gitugutan sa Ginoo sa panahon ni Amos nga kay tungod kay wala ginakakaton ang mga taga-Israel nga bisan sige na sila giwalihan, gipakita ng milagro, gipakita ng mga kanabang mga yung pakadibulungan nga butang ba. Niya nga si Amos nga ato dito ina sila nga pagpakasala na sila sa ilang kuan. Ang magbuhat og dautan, buhatag dautan. Ang magginog matarong, buhatag matarong. Kaysa ako nga lang daghang tao ang muanhi nga moingon ako ang Mesiyas.
ug daghan ang malimbungon, makabati kamo mga gubat sa duol ninyo ug sa mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo. Apan ayaw kamo kabalaka, kining mga butanga kinahanglang mahitabo, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Magubat ang nasod ug ang mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Apan maluwas ang magpadayon Hantod sa kahanturan. unsay saad sa Ginoo sa tao nga kanang Mapayab sa anon. mag-o ka nang magpaubos. Oo. Samot na yung magpaubos ka sa Ginoo. Oo. Pagpaubos ka mo sa atubangan sa Ginoo ug bayaw kamo niya. Santiago 4 Gs. O, di ba, Nindot? Ubos na yung kanan, pero kasala mo niya ka. Kaya nga naman, Ang imo kasing naglagot man, wala man manipay. once nga ang Espiritu sa Ginoo na nasulod nato, makontrol na gyud nato itong kinabuhi. Oh, control. Ano mang Mag-control man nato pagpaubos ang kana lang ko, ano ba kanang na... magtudtod ka sa Dut-dut. Ginoo, naagid ang Satanas ana. 1 Korinto 1 Corinto 13 ang dire. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan, kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo, labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog, arutay, Oh. ug unya makalingkawas gikan niini. Upas kay ang Dios mutuman gid sa iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon. Ano nindot loy nga kanang saluyo sa imong kasakit, kabalo ka magpasalamat sa Ginoo. Oh, ana mo yung dapat. Kabalo ka magpaubos, kabalo ka. Dili na nimo karon ba nga, dili na nimo questionon nga daghan pag question nga, Lord, nanong mahitabo mo ni Lord, nanawalagad mo ko sa imo. Lord, pero wala daghan inana ba? Dapat imo na kay siyempre kay di namang may uban loy nga mga lagad ko sa Ginoo kay wa na problema na kay diha nanoon daghan. Juan 14:15 kung nahigugma kamo kanako tumana ninyo ang akong mga sugo. Yung sa may sugo sa Ginoo. Josue Daghan man kayo ang sugo sa Ginoo. Isa na lang ng Josue 1:8 sugo sa Ginoo. Higugmaan ninyo ang inyong kaugalingon. Tunan ang iyang pulong. Adlaw sa gabi. Diya pa lang. Ron mata. Okay, wala naman nagtuon sa kuan. Bisa kaya pag-ampo, isulat na lang dito, igulang tanawon, Lord, ikaw na basa na, Lord. Wala Luwa na. lang ito ako kami Oo, kani. Akan naman to. Buti mo. Luwa lang ito be. Ito ang rules diya. Palitan, mag-ampo sa pagkaon, magsulat na daan ito. Amen. Lord, ikaw na lang bagsop ka na, Lord. Wala ba? Kaya gutom na kayo, Lord. Ikaw na basa. Oo. Ay. No, lagi na nga. Dagan mag tinuod mong gyud na karon loy kanang sulat ni Pablo sa taga Corinto nga kanang kanang mga Kristohanon karon ba nga ang kinabuhi gyapon kalibutanon. Mo naman na karon, daghanay naman na karon ito. Mao na ingon nga lisod nga ni maluwas ang Kristohanon unsa pa ka dili Mo na ang buhaton gyud karon sa mga tao dapat. magmaigmat, magbinantay. Mubalik na lang gyud sa kuan. Yung pa gawa sa pagpaubos, Buhat na lang gayon. magbuhat na lang gyud ta sa kuan. Paningkamutan. Pero ra ba ako ang nabalaan sa mga tao karon? Sigpaning kamutay na. Mauna na ang naa sa Biblia. tinuod mo gyud na. Sigpa Sigbalay. isigpaning kamutay tapos sig ipon og kwarta. pangasawa. Sig ipon og kwarta gyud kanang sig kuan ay ba kanang imong pa. Kanang gipangandaman lang Oh. nga. Tapos ang mga kuan sig pangasawa. Si abog-abog. Tapos Mo na di sa bita. mauna karon ang mga tao. Okay na kung parang gayon na. Magpamit ka. Magpunta sa balanta sa latan. Tapos ang uban tungod sa kabdugay ng nga pangangalagad nga bugnaw. halangan di mabugnaw, mawawan po na mauhan. Tapos Upat raman daw kape ang nabalaan. bisan pa mga anak bisan pa anak sa pastor, bisan pa anak mga anak sa alagad sa Ginoo, Paminaw. dili na maminaw, di na mo simba, di na mo ngalagad, dili na mag-apil sa mga kalihukan sa para sa Ginoo. Dapat ang di bakati atin di pa man kada isa na sa kanang kada pang dapat dasin. Di ba tara lay uban nga
Di na kumusimba kay